Gihilagway nga usa ka noble profession ang pagka magtutudlo tungod kay sila ang makaumol o sa kinaadman o pamatasan sa mga bata alang sa ilang maayong kaugmaon. Ani ay usa ka magtutudlo sa Luok National High School nga migahin og oras bisan ato sa iyahang day off aron lang mag-coach sa iyang tinun-an nga misalmot sa national competition. Siluan May Rundina sa iyang RTV Presents. Sub-sub karon ang gihimong pagpangandam sa 15 anyos nga si Liam Elijan, grade 10 student alang sa umaabot nga National Diwang sa Gisag Quiz Bee karong Setyembre 21 sa Malolos, Bulacan. Ang grade 10 student sa Luok National High School ang pambato sa Region 7 human siya magkampyon sa Regional Diwang sa Gisag Quiz Bee niadtong Agosto 29. Consistent honor student si Liam ug mo'y pambato sa mga quiz bee. Ganahan ko sa kanang culture sa Philippines kay kanang diverse kayo o kanang niyot kay studihan ang Philippines bakit anang may bawaan jud nato asa tagikan ang sa atong kanang mga kanang culture and traditions nga kanang gibuhat sa una nga wala na gibuhat karon. Matud ni Liam, dili niya makabot ang kalampusan kun wala ang pagiya sa iyang coach nga si Earl Adrian Cejas. Usa sa mga magtutudlo sa Arts and Design class ug special teacher sa Social Science sa Luok National High School si Teacher Adrian. Apan gigahinan niya og igong oras ang pagtudlo kang Liam bisan atol sa iyang day off. Even though Sabado na mag-training gapon Sunday, iya gyapon ko tagaan og time bisag na siya kanang klase usay kay naman siya klase sa ALS. Iya gyapon ko tagaan og time, iya jud ko uban nun bisag asa siya para lang jud i-train ko. Sama kang Liam, consistent honor student usab kaniadto si Teacher Adrian, dihang tinunan pa lang siya. Gani, usa siya sa 11 ka mga scholars sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa Masters of Arts in Applied Arts and Design dito sa Shote University sa Taiwan. Bisag dili ko kahibalo nga nganong gibuhatin ako pero it will make me fulfilled and at the same time it would be my priceless reward isip usa ka magtutudlo nga mao ni akong na-contribute sa ako ang tunghaan. Sayod si Teacher Adrian sa kalisod sa mga tinunan nga anaa sa public schools. Busa ingon na lang ni Ana ang iyang pagsuporta ngadto sa mga quizzer sama ni Liam. Gusto na akong tagaan sila og higayon o ebidensya nga bisag unsa ta ka gamay, bisag unsa ta ka ordinaryo, naagid tay layo nga maabot labi na kung atong ning apilan og pagampo, dasig ug kugi. Kini na ang ikatulong sunod-sunod nga tuig nga nagkampyon ang Luok National High School sa Regional Diwang sa Gisag Quiz Bee. O kun palaron, kini na usab ang ikatulong tuig nga sila mulangkat sa unang gante sa national level. Uban ni June Solon. Ako si Luan Merondina o kini ang akong short dokyo.